nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Gawas nun ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kadagaya o kawalagon, sa kalipay man o kasakit, walay paglubad ang akong pagsinggit. Gawas nun, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko, kaya ko madaogon. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawasan ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Gawas nun ko nga musimba sa ngalan mo, Hesu Kristo. Sa kadagaya o kawalagon, sa kalipay man o kasakit, walay paglubad ang akong pagsinggit. Gawas nun, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko, kaya ko madaogon. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawas nun, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musinggit ko, kaya ko madaogon. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawas nun, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko, kaya ko madaogon. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Gawas nun, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawas nun, musingit ko, kaya ko madaogon. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Singgit sa kagawasan, singgit sa kadaugan. Sige, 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 sugdan ta.
O gandang ka sa pagsaklay, kanakong Nalampanan ka, O Diyos sa sanguhan. Ang halina
sidunggan, ikaw lamang Ginoo. Ang angayan nga tugiyanan sa tanang mga pagdayo, tanang mga pagpasalamat, tanan nga himaya kanimo ang tanan, angayan nga itugiyan. Ang angay tagaan sa
Maayong buntag na usab mga igsuon sa kadako nga kagayonan usab nga din kita panalanginan sa Ginoo sa tibuok semana nga din ang tanang trabaho wala kita niya pasagdi. Ikaw igsuon karon nga nag-atubang, ikaw karon nga makahimo pagsimba sa tong buhi nga Dios, yun sa nimo pagpasalamat ang Ginoo. Matag adlaw ba imo bang nakita ang pagkamaayo sa Ginoo diha sa imong kinabuhi? Matag adlaw ba nakaingon ka ba sa imong kasing-kasing o sa imong kaugalingon nga angayan lamang ang atong buhi nga Dios diha sa mga pagdaig, angayan lamang ang atong buhi nga Dios diha sa mga pagpasalamat? Usahay siguro moabot sa tuang kalisod, usahay siguro o kanang ang moabot ka nato ang kanang mga kabugaton, mga problema, dili nato masukod ang kanang ang pagkamaayo sa Ginoo. Dili nato makit-an ang pagkamaayo sa Ginoo tungod kay nakapokus lang ta sa usa ka butang, nakapokus lang ta ni anang atong ginahuna-huna. Igsoon nini nga kabuntagon, hangyoon ko ikaw sa imong kaugalingon, hangyoon ko ikaw nga karon nga kabuntagon atong andamon ang atong kaugalingon samtang kanana ang nagatutok ta sa atong mga gadget, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagpamalandong, pagsentro diha sa pulong sa Dios tungod kay kanang dili kini kanang magkabalik-balik. Karon lang ning higayon nga din atong madungog ang mensahe sa Dios, unsay gusto nga ipahimo sa Ginoo sa atong kinabuhi, unsay gusto nga i-correct sa Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay daghan nga mga bahin sa ato ang kinabuhi nga din kikinahanglan kanunay atong isabmitar ngadto sa Ginoo. Daghang mga bahin sa atong kinabuhi nga din wala ta makahimo pagpasalamat sa Ginoo, wala ta makahimo pagdaig sa atong Ginoo, wala nato makit-an ang pagkamaayo sa Ginoo. Igsoon ingnon tika sa tanang adlaw ang Dios maayo sa imong kinabuhi. Nini nga kabuntagon ang Dios magapanalangin kanimo pinaagi sa iyang mga pulong. Una kita moadto sa pagpamalandong sa pulong sa Dios, hangyoon ko ikaw nga karon nga kabuntagon isentro ang imong hunahuna alang sa katuyuan sa Ginoo, isentro ang imong hunahuna o kasing-kasing ngadto sa Ginoo, ihalad kini, itugyan kini ngadto kaniya tungod kay walay kahimuan ang tanan bisan pa kung asa man kita mo abot, kung asa man nga simbahan ikaw nagasilong, dili mahimo nga mapuslanon ang imong kinabuhi kung wala ang Ginoo nga di nahigugma kanimo. Nini nga kabuntagon atong itugyan ang tanan ngadto sa tong buhi nga Dios. Moadto na kita sa mga pag-ampo, labing gamahanan nga mahan Dios namo nga langitnon, ikaw nga makagahom ug mahigugmaon kanimo ni nga kabuntagon ang dako namong pagpasalamat tungod kay sa tibok semana Ginoong Dios wa gyud nimo kami pasagdi, imo kami giubanan kanunay Ginoo kun do na may mga kalapasan, do na may mga kasaypanan nga among nahimo Ginoong Dios. Salamat kayo nga nagpabilin imong dakong gugma ug nini nga kabuntagon ang among pagpangayo diha kanimo Ginoo nga imong lipyuhan ang tanan namong hunahuna, ang mga lama sa among kasing-kasing Ginoo, ang mga butang nga dili namo kanang ikasalikway Lord, ikaw Ginoong Dios ang magsalikway niini, ikaw Ginoong Dios among gisaligan nga magapasaylo sa tanan namong kalapasan aron nini nga kabuntagon ang imong mga pulong dili mahimo nga kawang alang kanamo kun dili maghatag og dako nga mga pagtulon-an, maghatag og dako no Dios nga milagro sa among kinabuhi nga din among makorek, among masentro ang among kinabuhi diha lamang kanimo. Lord, tudloi kami nini kabuntagon tungod kay wa man kami kaalam Ginoong Dios, among gisalig kanimo ang tanan nga ikaw Ginoong Dios magatabang bisan pa sa imong mga kanakan karon nga din nagalantaw sa mga gadget, sa imong mga kanakan karon nga din nagasunod nini nga panimbahon. Salamat Ginoong Dios nga imong gitugutan nga magamit ang mga gadget, magamit ang kahigayunan nga din ang imong mga pulong dili gayud kapugngan o Ginoo ang akong mga paghangyo kanimo nini nga puntagon imos lang panalanginan Ginoong Dios pinaagi sa imong mga pulong dihugi ang matag usa Ginoong Dios bisan pa ang imong alagad karon nga imong gamiton. Salamat Ginoong Dios nga ikaw magtudlo kanako, ikaw magagiya kanako sa mga pulong nga din malitok sa mga baba Ginoo, ikaw Ginoong Dios ang kapasidunggan Ginoo. Gisaling nako ang tanan, gitugyan nako ang tanan diha kanimo tungod kay wala man kami kahimuan apan sa among pagdangop diha kanimo ang dako namo pagtuo Ginoong Dios nga ikaw magatudlo, maga-equip kanamo nini kabuntagon. Salamat Ginoo. Salamat Lord nga ikaw mag-uban kanamo tungod kay ikaw man kanunay nagsulti bisan pa sa imong mga pulong wala gyud kini mo sipiat Ginoo.
nga kung doon na may duha o tulo nga din magkahiusa sa pagpamalandong sa mga pulong, magkahiusa sa paghiskot diya sa mga pulong, anaa ikaw uban busa, salamat Ginoong Dios nini nga kabuntagon nga ikaw mag-uban kanamo. Salamat Ginoong Dios sa imong pagtulo kanamo bisan pa sa mga pulong. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya, mga pagpasalamat nini nga kabuntagon pinaagi lamang sa mahal nga pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Sa makausap pa mga igsuon, maayong buntag. Ang atong pamalandungan karon nga kabuntagon, nagasubay lang kini, nagasunod lang kini, o gipadayon lang ang ato ang hisgutan last Sunday. Naghisgot ba nga kana bitong ato ang kanang naang gitawag nato pagrespeto, kanang atong gitawag pagtahod, o kanang gitawag nato pagpasidungog sa atong isig katao, para kang kinsa man ang naa siya, para asa man na gi-address ng naa siya, nga gikinahanglan nato ang pagpasidungog, nga gikinahanglan nato ang pagtahod. Ang atong nasayran sagaran mo mutahod lang ta sa usa ka tawo nga din tan-aw nato nga anaa sa hatas nga posisyon. Hatagan na to og special nga attention, special nga kanang pagtagad, no? Mao lang nang naa siya atong kuan, pero dunay mga kahigayunan nga din din naday mga nagkalain-lain nga mga tao nga din nagkinahanglan usab sa ato ang kanang ang atensyon, nagkinahanglan sa ato ang kanang pagtahod, nagkinahanglan sa ato ang kanang gitawag nato pagtagad, no? So kinahanglan nang naa siya, dili lamang adtong mga tao nga din naa sa posisyon karon hatagan na sila og dako nga respeto, dili luna pa di ay kinahanglan yun. Ug unsa man ang gitudlo sa Biblia ni ana, unsa may gitudlo sa pulong sa Dios ni anang naa. Last Sunday naghisgota og tulo, no? Hisgota last Sunday kinsa man tuntuang angay sa ato ang mga pagpasidungog. Honor those who are in authority, katong anaa sa kanang naang gitawag nato anaa sa posisyon, like the government, no? Kanang naa sa gobyerno, atong mga mayors, atong governors, katong kay giplastar na sila, kita kabahin ta ni ana nga naplastar na sila. Kung moingon man ka wala man kumubuto anang naa, dili ko kabahin ana, no. Programa na sa Ginoo, gipadayag na sa Ginoo aron ta mutahod unya gitudloan ta nga kinahanglan mo bayad gyud ta sa atong buhis, kay kinahanglan po nang naa sila kung kay mao man na ang pamaagi, mao na ang pagplastar. Unsa may pagtugot kanang ingon nga gitugot nang naa siya nga kinahanglan usab atong respetuhon na sila tungod kay sila ang giplastar sa Ginoo dinhi sa kalibutan aron nga maghukom ni adtong mga tawo nga din nagabuhat og dili maayo. No, busa magmatong ta, magbantay ta sa atong kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi ba wala pa mahimong kanang badlunganon, kanang moingon nga Kristohanon pero badlunganon, ayaw kay tungod kay giplastar na sila sa Ginoo, nagkinahanglan usab na sa ato ang taas nga pagtagad, taas nga pagrespeto, no? Kanang ang pagpasidungog ngadto kanila. Next, gikinahanglan ang pagpasidungog ni adtong mga tao nga din imong gihugma. Honor those who love you. Katong naghigugma kanimo nga mga tao kinahanglan na sa imong pamilya, sa imong palibot, no, gikinahanglan na siya. As long nga imong nakit-an ang gugma, gikinahanglan nimo ang taas nga pagpasidungog ngadto kanila. Third, kinahanglan pasidunggan usab kadtong nagatudlo sa pulong sa Dios, katong mga ministro, no? Honor those who minister you. Katong nagdala kanimo bitaw kunang wala nimo kalimti kanang tao nga din nagdala kanimo diha sa kamatuoran. Katubang mga tao bitaw nga gigamit sa Ginoo aron ikaw makabaton og kanang naang kaluwasan, makabaton og kasiguruhan sa imong kinabuhi. Gikinahanglan nang naa siya dili lamang katong mga tao nga din katong mga tao nga gigamit sa Ginoo aron nga mahimo kang anak sa Dios, magasubay ka sa insakto nga dalan, dili lamang apan kadto usang nakit-an nato nga kanang ang nagapangalagad sa Ginoo, no? Ang tanan nga nagapangalagad sa Ginoo nagkinahanglan og taas usab nga pagrespeto, taas usab nga pagpasidungog alang kanato kanang dili ba ingon nga mo tahod lang ta tungod kay ato siyang amahan, mo tahod lang ta kay ato siyang ninong, no, dili lang naa siya. Honor those who minister you, katong nagtudlo sa pulong sa Dios nagkinahanglan usab og pagpasidungog. This morning mo padayon ta no kinsa pa man gyud ay ang angayan sa kanang naang mga pagpasidungog. Ang gisulti dito sa Deuteronomy chapter 6:13 to 15,
mao ni ang ato karon nga pasikaranan, no? Ingon siya dito ang pulong sa Dios, kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios, og siya lamang ang alagari og panumpa kamo pinaagi sa iyang ngalan. Ayaw ninyo simbaha ang mga Diyos abang mga nasod libot kaninyo, kay igihan ang Ginoo nga inyong Dios nga nag-uban kaninyo. Kung himuon ninyo kini, masuko siya kaninyo og puon kamo niya. Mao ni ang patukuran na nato. Gipahinumduman kita nini nga kabuntagon nga kinahanglan nato ang kanang pagrespeto, gikinahanglan nato ang dako nga pagyukbo, pagtahod, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Dili kadtong mga Dios tungod kay ang double nga kanang mga word nga doble dili na tinuod. Kanang tao dili gyud siya tao nga tinuod. Kanang Dios dili gyud na siya tinuod nga Dios. Unya gipahinumduman nga igihan ang Ginoo nga atong Dios. No, so igihan ang Ginoo, so ayaw gyud kambyuhi ang Dios nga din imong gituhuan. Siya lamang ang simbaha, siya lamang ang angayan sa atong mga pagpasidungog. This morning, kinsa pa man ang angayan di ay sa atong mga pagpasidungog. Kinsa man ni ang mga angay sa mga pagpasidungog di ay. Ang ato ang magutima, honor to whom is due, no? Atong kanang ang pasidunggan ang katong mga tao nga din angayan sa atong mga pagpasidungog. Dito sa Roma chapter 12 verse 10, no? Ingon dito sa Roma kapitulo 12 versikulo 10, no? Ingon sa Romans chapter 12 verse 10. Yun siya nga, love one another. No, love one another warmly as Christians and be eager to show respect to one another. Honor those who are God's children. No? Ngunit niya siya ang sunod na to nga punto. Honor those who are God's children. Niadto lamang mga kananaang anak sa Dios. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga krisdanan o pag-ampo kanunay, no? So kinahanglan mag-ampo ta, kanang ang kinahanglan mahigugma ta sa atong isig ka Kristohanon. Higugmao na to ang atong isig ka Kristohanon. Unya kanang ang abtik ba kanang ang kanunay andam sa paghatag og respeto sa matag usa. So mao lang na asi ang ginaingon diha. So kinahanglan atong kanang ang pasidunggan ang atong mga isig ka Kristohanon katong mga anak sa Ginoo. Maghatag kita og dako nga respeto ngadto kanila. Tungod kay nganuman pareho siya, imo siya nga kanang igsuon diha sa atubangan sa Ginoo. Wala siguro'y moingon nga igsuon kanako niya dili nimo respetuhon. So kinahanglan na nga imong respetuhon. Ningon ang Proverbs chapter 18 verse 12, no one is respected unless he is humble. So kung ikaw nahibalo magpaubos ngadto sa imong isig ka Kristohanon, then ang respeto maangkon gyud nimo. Ang pagpasidungog maangkon gyud nimo. Ang gugma nimo sa imong isig ka tawo dili na makit-an kung wala kay respeto, kung wala kay kanang pagtahod ngadto kanila. Klaro ang panultihon nga nag-ingon nga dili nimo maangkon ang respeto kung dili ka kabalo magpaubos sa imong isig ka tawo. Kung magsigi ka og pataas imong isig ka tawo, then dili na humble ang tawag ana, hambog na, no? Mao man ang naa siya ba? Kung hambugiro ka nga tawo, wala gyud tawo nga ganahan nimo. Mao na ang klaro og bisik kayo nga kanang pagtulunan nga kinahanglan atong tagaan og taas nga respeto, taas nga pagpasidungog, taas nga pagtahod ang katong mga anak sa Ginoo, no? Katong mga anak sa Dios kanang isig nato ka Kristohanon, no? Niingon ang kuan dito sa kanang ang 1 Thessalonians 5:12-13, we beg you, our friends, to be proper speak to those who work among you, who guide and entrust you in the Christian life. Treat them with the greatest respect and love because of the work they do. Be at peace among yourselves. So, ang katong mga Kristohanon nga din naa naghatag og pagdasig kanimo sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Kana bitong naghatag nato og kanang ang pagpalambo sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nagkinahanglan usab na og taas nga respeto. Nagkinahanglan
puna og taas nga pagpasidungog. Kana bang ato sab silang kanang suklian sa kamaayo nila. Ato silang suklian sa ilang pagpaningkamot nga kita mulig-on diha sa tong pagtuo. Ato silang suklian tungod kay sila gihimo nga anak sa Dios, sila mo nahimong Kristohanon, sila usab ung nakita nato nga sumbanan diha sa tong pagkinabuhi nga Kristohanon, no? Honor those who are God's children, no? Kinahanglan atong pasidunggan, no? Pasidunggan nato ang mga anak sa Dios. Next, alang ra ba ngadto kanila ang mga pagpasidungog? Niingon sa sunod, honor those who are not. Dili di ay ngadto lamang sa mga anak sa Dios, dili lamang para kanila ang pagpasidungog apan gikinahanglan usab bisan pa ni atong dili anak sa Dios, bisan pa ni atong dili kanang anak sa Ginoo, bisan pa ni atong naila na to nga dili Kristohanon. Una man, unsa man ang panambagon di sa 1 Peter chapter 2 verse 17, respect everyone, love other believers, honor God, and respect the emperor. So naghisgot din ni Asya, dili lamang ni atong mga alagad sa Ginoo, dili lamang ni atong mga anak sa Dios, apan ang giingon diri nga respect everyone. So hatagi o pagtahod ang tanan. No, so mao man ni Asya karon ba, kung dili ka maantigo mutahod ngadto sa uban, kung dili ka maantigo mo respeto ngadto sa uban, then dili po ka makaangkon og dako nga respeto ngadto kanila. No, kung kanang balasubas mayo balasubas ka og kinabuhi, then panlantaw sa uban dili ka angay sa ilang pagrespeto, apan nag-ingon ang pulong sa Dios, nagtudlo ka nato nga ang pagpasidungog dili lamang sa mga anak sa Dios, kundi bisan usab ni adtong naa sa atong palibot, no? Bisan adtong naa sa atong palibot nagkinahanglan nag-ingon sa respect everyone, no? Kadumdum ko sa isa sa akong mga mekaniko pag makalabay gani isa tindahan, ihang kana na ang customer. Natingala ko primero kay ang iyang tawag yun dayon anak pag mulabay na paduol na gani sa motor, mulabay na gani na sa iya dayon ang tawagon, guwapo. O kana dayon siya. Ingko nga ngano nangutana ko siya, ngano nga kana na ang imong mga customer tanan imong tawgon og guwapo. Do na di ay purpose. Do na di ay katuyuan mo na nakadumdum ko ani niya bang kana bitang pagrespeto nimo sa imong isig ka tawo nga walay pagpili. Nakadumdum ko niya to nga mekaniko nga expression mo ingon siya, guwapo. Oh, kadugayan ng utana ko, ngano nga mo sangpit ka og guwapo sa imong mga customer? Nga tanan man gyud nga customer iyang sangpiton guwapo. Oh, di ay kadugayan ako nga kuanan nga gusto di ay pud siya nga sangpiton siya sa iyang kanang customer og guwapo. Mo di na nga iyang sangpiton, guwapo, kada mulabay guwapo. O musinggit nga siya kusgo niya kay gusto di niya nga balusan sa siya, nga tawagon sa siya o guwapo. Apan dili ingon ana ang anak sa Ginoo. Ang pagrespeto nato wala nagpili, dili lamang sa mga anak sa Dios kundi ang tinuod nga anak sa Dios walay pilion. Usahay mo kuan ni Asya kanang ang musugat ni o mo contradict ni sa katong giingon dito nga kanang na do not be equally yoked to the unbelievers. Yan usahay kanang naadugay nang naasya nga kanang na ang mga pulong nga din naingon nato nga nagsamok sa akong panghunahuna kani adto pa kanang ingon bag do not be equally yoked to the unbelievers. Karon kay ingon man dinhi nga kinahanglan respetuhon nato, kinahanglan hatagan nato pagtagad, kinahanglan atong pasidunggan bisan pa katong dili mga anak sa Ginoo. Unya mo contradict ngadto singon do not be equally yoked to the unbelievers. Dunay daghan nga mga sayop biya pod nga kanang na ang atong mga kuan ba nga mga pagtuo nato nga wala mosibo sa usahay sobraan rata ka konserbatibo nga din dili ta gusto tungod kay ang atong mga anak dili kinahanglan makighugoy-hugoy ni adtong dili sab nga mga kanang ang mga Kristohanon. Yes, tungod kay naghatag lagi po ta og protection sa atong anak nga moingon niya ta nga kanang maingon ba nga influensyahan diha sa atong palibot. Tama man ang naasiya tungod kay dili ta gusto nga ma-influensyahan apan igsuon ingnon tika
Unsa di ang katuyuan ni Kristo diri sa kalibutan? Kinsa di ka kaniadto? Si kinsa man ka kaniadto di ay sa tubangan sa Ginoo? Dili ba pug ka nagagikan pod sa pagkamakasasala? Ang word nga do not be equal you to the unbelievers. Kung ikaw mismo musunod kung unsa man ang binuhatan ni adtong mga unbelievers. Kung ikaw musunod ni adtong binuhatan anang kalibutanon pa. Apan kung ang imong pagpakigmingle o kung ang imong pagpakigkuyog, ang imong katuyuan nga nabalaka ka sa ilang kalag, nga dalhon usab nimo ngadto sa tubangan sa Ginoo, then wala masayop nang naa siya. Mauning ni Asya nga gikinahanglan ang atong pagrespeto, gikinahanglan ang atong pagpasidungog bisan pa ni atong mga dili anak sa Ginoo. How come nga makaduol ka niadto nga mga tao kung ikaw mismo makakita pa lang sa ilaha mutalikod na ka? Ingnon ti ka, doon nagyo isa ka panghitabo niya na isa ka Domingo, no, nga naghimo mi og panimbahon. Samtang muli nami, nakalabay mi og kana na ang nanggihatod man ko sa akong mga kaubanan sa simbahan. Nakalabay mi nga naay naga-birthday. Inom-inom, naay nakaila sa kuwa. Nalipay ko kay kanana ang gisangpit ko, Pastor. Unya, wala siya kaagwanta kay wala man kumuduol, man ko mahing hapon, nangayo ra ko katahoran sa ilaha, namahiyom lang sila niya. Iduol gyud sa sakyanan. Dito sa sakyanan istorya mi kumusta ko niya. Ingon din siya sa kuha nga, Pastor, dugay nagyud kaayo ko nga gusto unta mo simba diha sa inyong simbahan mo tipon. Ko nga, Brad, dili na amo ang simbahan, iyahan sa Ginoo. So, mula nahilom siya. Kuhan man gud, Pastor, kanang na ang imong mga kanang membro o mga kailan ni siyang mga membro nimo diha, kanang na sila nag-awhag po ni sa kuha nga mo simba lagi diha. Mo simba na unta ko, Pastor, pero dili gyud ko pwede mo simba, Pastor, kung makita pa nako ni. So, ingon siya nga naay membro diha nga dili niya gusto makita. Tungod kay ang kinabuhi daw anak nga membro, kanang dautan daw kayo ang kinabuhi anak kaniadto nya kung makit-an daw na niya kanang dili na lang daw siya mosimba, ambis kay mosimba daw siya, dili na lang siya mosimba tungod kay makit-an niya siya. So diha na ko ni na kuan ba na kumparar kini nga mensahe kanang honor those who are not. Una, siya bisan dili siya Kristohanon, ako gyud siyang gitagad. Kumustahanay mi, istorya mi ang akong mga kauban, mga gulang na naasa akong likod, dili gyud gusto unta ilang babagan to nga kumusta nako. Kumusta man gyud ko. Sige, kumustahay mi. Ang mao dito yung istorya, dili siya mo simba kung naa pa ning niya siya. Ginaday nako siya pod nga. Brad, kana na ang unsa data kaniadto, unsa datong kinabuhi kaniadto. Ang iyang kinabuhi makasasala na apan idala siya sa Ginoo diha, nagsimba, doon na kausaban. Ikaw, kumusta? Siya di gyud ko musimba, Pastor, kung naapa ni. Kung naapa ni niya siya, niya dili ka musimba, unsa man imong nakitaan, dautan paghapon siya, makasaway gyud ko, Pastor, kay mauingon ani mo guni siya kaniadto. Bidaw, kanang na ang ako daw idimo si Imha Brad, tudlo daw ang tao nga makasala. Itudlo siya. So pag tudlo niya, wala siya makabalo nga di ay ako lang siyang gipanid-an ingon ko. Di ba sa imong pagtudlo ni anak nga tao nga makasasala na siya? Usa lang katudlo imong gitudlo siya, ha? Ang imong hapila, nahilom ang maunghubog tungod kay nahibalo siya nga tulo di ay padulong sa iya. Ingon anak na siya, Brad, dili ta dapat maghukom sa tong isig ka tao. Kay kung maghukom ka sa imong isig ka tao, una pa ka nga kinahanglan hukman kay nga isa lang imuha tulo. So nahilom siya dito ni kalma. Ingon lagi ang katong kuan membro sa simbahan, maayo kay imong napakalma, Pastor, ko nga dili magyo ko ingong dili mo istorya. Wala ko nagpili og tao. Mahubog ka o dili gyud ako pilion tungod kay nisugod mi diha nga iglesia sa dihang nagsugod pa mi. Giduol gyud pud mi diha gyapon og hubog. Nagsigarilyo apan ang gahom sa Ginoo nabati gyud ako nga naa. Ingon siya nga kana na ang makasala ba nini ang manigarilyo ko hubog siya. Simba siya ni adto siya simbahan, sulod jud siya. Ingon ko siya nga unsay pang bati nimo anang imong kuan sigarilyo.
naagani usa ka pastor to, pastor Davao nga nagkuan gusto pastor nga badlungon, kung ayaw lang padayon ko sa kung wali ako nagwali. Ningutan ako siya, ang sigarilyo ba init pag suyop nimo? Oh, init na siya. Ko wala ba nimo hunahuna unsa pud ka init ang impierno? Dili lang kay kanang sigarilyo. Mas labaw pa ani ana ang kainit sa impierno unya kung adto ka padulong. Pag human sa panimbahon, ibalik ang maungubog na ngayong pasaylo. Ingon na kagamanan ang Dios. So, ang atong pagtahod, ang atong pagrespeto ngadto sa atong isikatawo, wala magpili. Wala magpili. Tungod kay gitudloan ta nga ang paghatag natong pagpasidungog, bisan pa ni atong mga tao nga din kanang ang maingon nato dili nato isikakristohanon. Kaganiha, ingon siya, honor those who are God's children. Kinahanglan nato ang pagtahod, pagrespeto ni atong mga anak sa Dios, apan dili lang di ay diha kutob. Gikinahanglan po nato ang pagrespeto, paghatag ug pagpisidungog bisan pa ni atong dili usab mga anak sa Dios. Nga man nagpili ba di ay atong balikan ang kanang ang first saying, unsa ang una nga gilitok ni Ginoong Hesus sa dihang siya gilansang ngadto sa cross? Nahindumduman ba nimo igsuon? Nagpili ba siya? Unsa man ang gingon? Luyo sa pagluto sa mga tao siya, paglatigos sa mga tao siya, hangtod nga gilansang siya sa cross. Unsa man ang gingon? Father, forgive them, for they know not what they do. Pagkatahom sa pulong sa Dios nga din iyang gibuhian dito sa cross. Naghatag og pagpasaylo bisan pa ni adtong nanamastama sa iya, bisan pa ni adtong nagluto sa iya, naghatag og pasaylo. Ikaw ba dili makahimo paghatag og pasaylo? No? Ikaw ba dili makahimo og paghatag og pagpasidungog ngadto sa imong isikatawo? Mao man ang naasya ba? Kung na ang dako kaayo nga mensahe nga dunay dako kaayo nga rason ngano nga gikinahanglan nato pasidunggan bisan pa ni adtong mga dili Kristohanon. Nagpadayon si Apostol Pablo dito sa Ikadong Korinto sa 2 Corinthians chapter 8 verse 21, ingon siya, our purpose is to do what is right. Ang atong katuyuan, paghimo lang, pagpakita lang unsa ang maayo, no? Not only in the sight of the Lord but also in the sight of others. So ang katuyuan sa usa ka Kristohanon dili lamang pagpasidungog diha sa tubangan sa Ginoo, apan usab dito usab sa uban kanang pagpakita nato ba kinsa si Kristo, kinsa ta kaniadto. Dili man ka mahimo makasulti, dili ka makahimo og testimonyo sa imong kinabuhi kun dili tinud-anay nga din imong gibati, imong nadawat si Kristo. Kung tinud-anay nga dadawat nimo si Kristo, tinud-anay nga duna na kay kasiguruhan, tinud-anay nga giusab na ka sa Ginoo, then ikaw mismo makatestimonya sa imong kinabuhi, ako kaniadto ingon ani, ako kaniadto susama usab kanimo makasasala apan giusab ko sa Ginoo. Kung dili ka makasulti ni anang naasya, then dili makita sa imong kinabuhi ang pagkamatarong. Mao man na siya ang klaro. Kung dili man nimo mapakita ang kinabuhing matarong, then dili ka makahimo paghatag og pagpasidungog ngadto sa uban. Bisan pa sa tong silingan ba, di ta gusto mo hatag og pagpasidungog sa tong silingan. Bisan sa tong silingan ba, di ta mapasidunggan sa tong silingan. Niingon bitaw ang Ginoo nga kung pasidunggan nimo ang atong buhi nga Dios, ang Dios sa magpasidungog sa imo. So kanang naaba kung unsa ang imong gibuhat, in return mausab na ang imong madawat. Kung maayo ang imong gibuhat ngadto sa imong isig katawo, then makaani usab ka og kaayuhan. Mao man ni Asya ang pinaka klaro kayo ba nga dili lang di ay para sa mga anak sa Dios ang atong pagtahod, kundili bisan pa diha sa atong palibot, respetuha og una ang imong kaugalingon. Ipakita ngadto sa uban. Kung gihigugma nimo ang imong isig katawo, then ang imong maani gugma usab. Kung respeto nimo ang imong isig katawo, then ang imong maani respeto usab. Dili magpili, ay dili ko magtagad anak, kay dili na ko na igsuon ni Kristo, ay dili na siya Kristohanon, di ko magtagad ana. No, gitudluan ta nini nga kabuntagon nga gikinahanglan sa pagpasidungog, gikinahanglan pagrespeto diha sa atong palibot bisan pa dili Kristohanon. Honor to those who are not
no? Una, honor those who are God's children, honor those who are not. Third, honor God the Father, the Son, and the Holy Spirit. This is the important one. Ikinahanglan yun ang pagtahod, dili lamang sa langit nun nga mahan, apan sa anak o sa Espiritu Santo. No? 1 Timothy chapter 1 verse 17, ingon dito si Juan, na ang Apostol Pablo, to the eternal King, immortal and invisible, the only God, to whom be honor and glory forever and ever. Amen. Nagkinahanglan og pagpasidungog. Kinahanglan pasidunggan, kinahanglan tahuron, kinahanglan yukbuan ang langit nun nga mahan, anak ug ang Espiritu Santo. Mauna ang pinakaayo. Ang atong pagtahod, nagpaila na kanana ang sa atong dako nga gugma. Ang atong gugma, ngadto sa atong buhi nga Dios, sa knising-kasing, ipadayag ka na o gisugo. Gisulti ka na sa pulong sa Dios. Sa Deuteronomy chapter 6 verse 5, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Sa tanan. No? Di asi mo kasing-kasing. So higugmaa ang Diyos, no? Ang pagpasilungog, pagrespeto, taas nga pagtahod, mo na'y pagpaila sa imong dako nga gugma. Unya, kinahanglan ni gugma o ni mo ang Diyos. Diha sa tibok ni mong kasing-kasing, tibok ni mong kalag, o sa tibok mong pusog. Unya, diha sa imong paghigugma, nagpakita ang dako ni mo nga pagsunod, pag-obey. Maunang na siya ang musunod, unya ang pag-obey sa Ginoo, mao na siya kitimailhan sa imong dako nga pagtuo. Obey the Lord and serve Him faithfully with all your heart. No, mao na siya ang gisulti dito sa unang Samuel chapter 12 verse 24. No, paghatag nato og dako nga respeto, dili lamang niadtong anang mga elder na o niadtong mga kanang ang insakto na sa edad, no? Wala magpaila na kung muhatag ta og respeto, ato na silang gihatagan og pinasahi. No? Dili nang naasya. Tungod kay kung moingon ta nga ang atong pagrespeto, pinasahi na sila, mauunya kini ang maghatag kanila og dako nga kanang kasipyatan sa ilang kinabuhi nga usahay musipyat. Kana bitang muhatag ta og taas nga respeto ngadto sa atong isikataho, usahay dili nato mamatikdan nga kita di ay moy nagtugot usab nga sila mahimo ng galbuso. Daghan ba ang mga tao ni ana? Daghan usab nga mga Kristohanon, daghan nga mga anak sa Dios nga mahitabo nga mabiktima ni ana. Nga saluyo sa to ang sulod sa atong simbahan mismo, sulod diha sa atong iglesia, doon na tayo mga tao nga gitawag na to, gihatagan na to special treatment. Sa tubangan sa Ginoo, walay special. Lamang nagtudlo ang Ginoo sa tuwa nga kinahanglan kanang muhatag ta og taas nga respeto. Dili lamang ngadto sa tong kaugalingon, apan respetuhon ang katong naa sa awtoridad, respetuhon katong nahigugma kanato, respetuhon katong nagtudlo kanato sa pulong sa Dios, respetuhon katong mga anak sa Dios, bisan pag katong dili mga anak sa Dios na kinahanglan atong respetuhon, kinahanglan atong pasidunggan, labaw nga pasidunggan nato ang langit nun nga mahan, anak o ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Igsuon, gamiton ka sa Ginoo. Daghan usab nga mga tao nga makabik, madala ngadto sa atubangan. Gamiton ka sa Ginoo nga din ang imong hangap kanan ang pagpakita ngadto sa uban sa dako nga respeto sa atong palibot nga mahimo ka nga respetuhon usab. Gamiton ka sa Ginoo niya. Panalanginan ang imong kinabuhi nga magamit nga daghan unya nga mga tao usab nga mapanalanginan niini. Gamiton ka sa Ginoo, ini nga kabuntagon ang pulong sa Dios nagtudlo kanato sa paghatag ug pagpasidungog. Dili lamang sa tong palibot, apan kana bitang bisan pa sa tong buhi nga Dios, pasidunggan siya. Amahan,
Anak ug ang Espiritu Santo. Ikaw ba sa imong kaugalingon doon na ba kay ka ng pagbati niya na? Ikaw ba sa imong kaugalingon karon natudluan sa pulong sa Dios? Mahimo ba nga imuha usab kini nga ikinabuhi? Ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Ang Dios makapanalangin kanimo. Ang Dios maghatag ka nato sa desire nato nini nga kabuntagon. Unsa man ang desire nimo, unsa man ang imong handom, kini nga pagtulon-an karon nga gipadayag sa Ginoo, mao ni ang maggiya kanimo sa pagkinabuhi nga din ikaw usab makaani nini. Ikaw makaani og pagpasidungog kung ikaw naghimo og pagpasidungog ngadto sa imong isig ka tawo, bisan pa ngadto sa tong buhi nga Dios. Ang Dios magapanalangin kanimo, magaapo kita. Ginoong Dios, salamat kay nini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga din wala gayud magkulang nganhi kanamo Ginoo. Kung ang imong alagad do na may pagkulang sa paglitok, kung ang imong alagad do na may pagkulang diha sa kaalam, Ginoong Dios, pinaagis balaan nga espiritu ako nagahangyo ug nagapanghinaot nga imong dugangan ang kaalam, Lord. Imong tudluan Ginoong Dios bisan pa ang tanan karon nga namalandong sa imong mga pulong. Hinaot Ginoo nga dili nila batunan ang kagahi diha sa ilang kasing-kasing ug mga pangunahuna, hinunua. Ihatag kanila Ginoong Dios ang pagpanugyan diha kanimo. Ihatag kanila ang kasing-kasing Ginoong Dios nga andam nga magpagamit Ginoo. Yes Lord. Yes Lord. Panalangin ni sila Ginoong Dios nga sa ilang pagkinabuhi daghan usab na din mahimong mapanalanginan tungod sa imong mga pulong. Lord, salamat kayo. Salamat kay Ginoong Dios pagtabang nimo sa matag usa. Bisan pa Ginoong Dios sa among kusog nga diin imong girinyo sa matag adlaw sa mga trabaho. Salamat Lord nga ikaw ang nagapanalangin sa matag usa, matag source of income sa mga trabaho Ginoong Dios, mga nagapanrabaho sa panggobyerno. Salamat Ginoo nga ikaw magatabang kanila. Sa mga estudyante nga din hapit naman mag-abli ang ting klase, Ginoong Dios, ako nagahangyo usab kanimo ay ikaw magatabang usab sa mga ginikanan, naa ang adjustment sulod sa panimalay tungod kay dinha naman ang pag-eskwela sa mga bata. Apan Ginoong Dios, ako nagahangyo nga ikaw magatabang usab kanila. Mabatunan nila kini nga mga pulong Ginoong Dios. Mabatunan nila ang dakong pagpasidungog diha kanimo tungod kay ikaw man magtabang kanila. Sa mga maestra ug maestro, Lord, akong ginatugyan usab kanimo ang ilang kinabuhi. Ang pailob, oras, kadin ikugol ngadto sa mga estudyante. Lord, ikaw Ginoong Dios magatabang kanila Ginoo. Gihayi ang tanan Ginoong Dios nga karon nga kabuntagon nakahimo pagsimba diha kanimo, nakahimo pagpaminaw sa imong mga pulong karon. Bisan pa ni adtong mga kaigsunan nga halayo man kanamo Ginoong Dios, apan Lord, ang akong kalipay Ginoo nga imong gipadangat ngadto kanila ang imong mga pulong karon. Imong gipadungog ngadto kanila ang imong mga pulong pinaagi sa mga gadget. Salamat Lord nga ikaw magatabang sa matag usa. Salamat usab Ginoong Dios nga ikaw padayon maglig-on hangtod sa sunod usab nga Domingo nga kami maghiusa sa pagsimba diha kanimo. Lord, padayon kami nga nagahangyo Ginoong Dios sa kaalam nga imong idugang sa matag higayon Ginoong Dios nga kami magtuon sa imong mga pulong. Ginoo, kanimo ini kabuntagon ang dako namong pagpasalamat. Bisan pa ini nga estudyo Ginoong Dios nga gigamit. Salamat Lord sa imong mga kanakan nga di nagpagamit usab kay Tunton o kang Dudong. Vladimir, salamat Ginoo sa ilang kinabuhi Ginoong Dios. Ang Dark and Gray Studio, salamat Ginoo nga kini mo hinahimo nga galamiton aron ang imong mga pulong dili gayud makulangan ug ang imong mga pulong dili gayud matalikdan. Salamat Ginoo Dios sa kanunay nimong pag-abli sa mga panghunahuna na Ginoo. Kanimo Ginoo Dios nini nga kabuntagon ang dako namong pagpasalamat. Dungog ug himaya kanimo lamang sa pangalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen o amen. Ang Dios magapanalangin kaninyo mga igsoon. Hangtod sa sunod usab nga Domingo, nag-uban kita alang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kanimo ang dungog ug himaya pinaagis pangalan ni Ginoong Hesus.
We all have this hashtag relationship goals. Travel goals with friends. Selfie goals with fambam. School goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life. Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son Jesus that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number 4 says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, bring along with me as I lead you. Lord Jesus, I confess that I have sinned against you. And thank you for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in you as my Lord and Savior. I accept your free gift of eternal life, and I surrender my life to you. Thank you for loving me. And from this day on, I choose to follow you. Amen. Pagkaanindot ning adlaw malipay nga nagiusa na anak sa Dios nagakasadya kamalipayon sa imong panagway kamasan